Mayong gabi mga kapaglaom, akong gitimbaya ang tanan nga nakapig-uban kanato niining gabi una karon sa ato ang mga kapaglaom gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong napita karon sa kalibutan na hamutang. Welcome sa usa na pod ka bag-o nga episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Busa mga kapaglaom palihog i-share kining ato ang live nga programa, i-mention sa inyong mga higala. Pwede sabta magahimog comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon o bisan pa sa palaaboton nato nga mga episodes. Ang ato nga topiko nga ato nga pagasusihon karon mga kapaglaom mao ang topiko nga naguluhan proper Bible Sabbath observance. Sa ato pa ni mga kapaglaom ang hinsakto og tukma nga paagi sa pagbantay sa adlawng igpapahulay sumala sa Biblia. O karon usab nga takna sa ato ang pagtuon kauban nato ang ato ang pinasahi nga bisita atong pinalangga nga Assistant Church Pastor Pastor Orval Bacolod, Assistant Church Pastor sa Capitol Center SDA Church. Pastor, welcome din sa ato ang programa ug salamat sa panahon nga imo ang gigahin sa pakig-uban kanato. Salamat kayo Pastor Kim ug salamat sa Ginoo sa kaygayunan nga mahimong makig-apil. Nahimong guest dinhi sa pulong sa kinabuhi ug dalaygon ang Ginoo niining kaygayunan. Salamat Pastor, basin dugang ka aduna kay gusto nga panimbayaon Pastor. Akong ginatimbaya ang akong mga kaigsuonan diha sa Western Cebu South and North District nga nagasunod sa ato ang programa ug akong ginatimbaya ang akong amigo dinha sa WVC. Karon unsa na nang akwan Pastor? Yes, WVC still. Pastor Gary Luaya and Pastor Cabalde, salamat kayo sa inyong pag-guide ug mao ni ang mga amigo nako dito sa Panay Island. So mayong gabi diha kaninyo and of course akong pinalanggang asawa nga nagatanaw karon kapaglaom ko ni Bacolod. Salamat kapaglaom Pastor Orval. Ako sab nga buot panimbayaon ako ang pamilya diha sa Puerta sa dool sa Mountain View College. Sila ni Bernabe and Charito Filias. Akong igsuon sab si Kim John Filias nga naa dito. O akong igsuon sab nga naa diri sa Cebu karon si John Mark Filias. Kusasab nako panimbayaon ako ang uyuan nga aktibo kay sa buluhaton. Gikan pa kaniadto gagbay pa mi sa programa kaniadto nga tingog sa paglaom sa DXMB karon nga istasyon wala nako kabalo pa akong panimbayaon uban iyang pamilya. Bago lang sila sab nagsaulog sa naging mga adlaw sa ilang anniversary sa ilang kaminyon si Uncle John Tabamo o si Auntie Bibet Tabamo. Maayong adlaw ninyo diha kol og dalaygon ang Ginoo sa inyohang sa panalangin sa kaminyon nga inyohang nabatnan. Karon mga kapaglaom nindot no sab kaayong atong tipiko nga atong paghisgutan apan sa dili pa kita mo padayon ngadto sa unahan sa pagtuki niini nga mga tema atong hangyoon si Pastor Orval sa pagdumala sa pagampo alang sa pagsugod. Pastor, magampo ta. Amahan ang mga balaan among ginaimbitar ang imong presensya nga makig-uban kanamo nga among masabtan sa tin-aw ang imong kamaturan ug sa among pagatun-an karon kini amahan makahatag kanamo kada sigon samtang kami nagahulat sa pagbalik ni Kristo. Pasayloa kami sa among mga sala sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kaya salamat Pastor. Sa ato ang tema karon mga kapaglaom ato sublion proper Bible Sabbath observance. Ang husto utukma nga paagi sa obserbar pagbantay sa adlawng igpapahulay sumala sa Biblia nga mao ato ang textbook sa kanunay nato nga mga pagtuon. Now, tungod kay si Kristo naghatag man sa adlawng igpapahulay sumala pa sa Marcos 2:27 ngadto sa 28 kani nagkasanayon siya nga ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao og dili ang tao alang sa
igpapahulay. Busa ang anak sa tao Ginoo man usab siya sa adlang igpapahulay nga mao si Hesus. Basa nato diha sa Marcos 2:27 ngadto 28. Sa ato pa mga igsoon, si Kristo mismo nga mao ang Ginoo sa adlang igpapahulay, naghatag niini sa tanang tao. Termino dira sa English, mankind. O gani usab kini ka maayo kaayo nga kamaturan nga atong tamdan nga ang Ginoo manggihatagon gyud kay siya, no? Dili lang niya gihatag Pastor Orbal ang atong kinahanglanon sa matag adlaw nga makakaunta, makakwarta ta aron mabuhi ta ug unsa pa nato ang mga handom. Og kini usa ka butang nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato. Iya kini og siya nagpasiugda, siya gyud una nga ni gamit niini. Og unya iyang gihatag. Nya gihatag niya kini ngadto sa tanang tao. Sumala pa sa Marcos 2:27 nga og 28. Og kini nga hatag wag ko ray daotan ani kung ang Ginoo mohatag pa sa Orbal, no? Maayo gyud. Gawas kon ang tao kay usahay ang tao mohatag tuod pero do na may string attached, no? O makuyawan kag mo dawat ba kag dili kay basin na kondisyon niya di nakakabalibad kay imo nang nadawat. Pero ang Ginoo mohatag mga higala, mga igsoon. Ako nagtuo nga Biblia, ang Blang Kasulatan nagsulti nga wala gyoy uban niini nga makadaot sa atong kinabuhi. Og dili gini siya angay kabalibaran. So ang pagbalibad niini nga hatag, no? Usa kini ka dako nga pagsalikway usab sa atong magbubuhat. Kaning paghatag sa Ginoo sa adlang igpapahulay. Nya dugang pa niini wala lang nato gibalibaran o gidumilian ang maong hatag nganhi kanato sa maong pagkaagi ato usab gisalikway ang ato ang Ginoo. Sa diha nga ang tao miusab niining maong hatag sa adlang igpapahulay ngadto sa iyahang paagi kay sumala pa sa uban lagi ato natun-an nga ang pararakunon ni siya sa mga Hudiyo, no? Og ang Hudiyo ray gihatagan niini, no? Pero ato nabasa nga tanang tao man giingon di sa Biblia, di man tao nga Hudiyo. Og atong hinumdumon mga kapaglaom, mga higala, nag-ingon sa unang Samuel 2:30 nga kaniya nga mopasidungog kanako, ako usab pagapasidunggan. Doon na pa'y panultihon Pastor Orbal nga to refuse an offer is an insult to the giver. No? Sa pagkakining iya nga hatag sa Ginoo nga wala gyud bahin sa pagkadaotan o pagkadili mayo gani. Ang Biblia nag-ingon sa Santiago, every good and perfect gift cometh from God above, whom there is no variableness or of changes. So ato ta sa unang pangutana nga saluhan nato karon paglaom Pastor Orbal, no? Kanos amang gyud di ay nagsugod kining adlang ipapahulay o motapos kung magisgot ka sa iyahang pagsugod ba, like mosalop man ang adlaw, musubang mga adlaw, gikan sa Domingo ngadto sa Martes, Lunes, Martes, apan pagkahuman sa Biyernes, mao man na ikanom nga adlaw sa semana, kabalo naman kita ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado, kanos aman di ay musugod gyud nga oras ang adlang igpapahulay nga buot pasabot musulti nga nahuman na ang ikaunom nga adlaw. O kanos apod ni motapos nga moingon nga nahuman na ang ikapitong adlaw ipapahulay, napupos na ang iyang oras, unya nisugod na usab ang unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Apan ato aning tukion mga igsuon kay mayroon danon ni aron sa pagpahaom o papainsakto unsa gayud ang paagi sa Biblia sa pagbantay sa pagtamod sa adlawng igpapahulay. Okay, wala magiingon dira nga oras nga igpapahulay. Adlawng igpapahulay man karon ato ning susiyon. Alang sa unang teksto nato Pastor Orbal atong basahon diha sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 5, 8 ug 13. Unsay gisulti nini mahitungod sa sugod sa adlawng igpapahulay o sa pagtapos niini gayod nga mga oras sa adlawng igpapahulay. So, Genesis Kapitulo 1, 5, nagaingon ang kasulatan o gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabi ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon
usa ka adlaw. So ato mabasa mga kaigalaan mga kapaglaom nga ang paghihap sa Ginoo sa inadlaw na duha di ay Pastor Kim, no? kabahin. Duha ka bahin kahaponon og kabuntagon. And then mo kini ang makanunayon nato mabasa sa Henesis sa 8 ug sa 13 kanay kahaponon or evening and morning, okay? Or kahaponon ug dihay kabuntagon. So ang issue dinhi Pastor Kim, no? Nga dili unsa nga adlaw ang adlaw nga igpapahulay na solve na bang gyud nato nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Pero unsaon nato nga mainsakto nato ang pagtuman sa adlaw nga igpapahulay? Ang pagsugod ay Brother Kim, no? Mao di ay ang evening or sunset. That means kung set na ang adlaw sa Friday, the Sabbath begins at sunset on Friday and then ends at sunset on Saturday. So ato makitaan nga importante makaibalo ta dili di ang alas 12 sa gabi nga sa uban na sayod silang mao na ilang pagtuo nga ang sinugdanan sa bagong adlaw mao ang alas 12. Pero kung imong basahon ang Balang Kasulatan, pag-set pa lang sa adlaw, bag-o na gid nga adlaw. Mao na nga pag-set sa adlaw sa Friday, mao na ang sinugdanan sa adlaw nga igpapahulay nga atong bantayan sumala sa Balang Kasulatan. Salamat Pastor Orval. Og mo kinay paagi sa pag sulbad sa Biblia sa pag-ila og kanus magsugod ang sunod nga adlaw, no? O kanus apad mahuman ang usa ka adlaw. Usa ka adlaw o usa ka gabi mo na say tibuok 24 hours mga igsoon. Ato naandan manggod nga basta magsugod alas 12 mo na nay pagbahin. O apan ang pagbahin gid sa adlaw o gabi magsugod gid sa pagsalop sa unang adlaw ngadto sa ikadong adlaw unya mo na siya ang plastada mga igsoon. Kung balikon na to og basa bisan pa sa bersikulo 31 actually nasubli ra man ni siya nga mga pulong atong basahan Pastor Orval sa 31 1:31. 31 og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tanawa kini maayo kaayo og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. So bot pasabot Pastor Orval nga ang 24 hours adi ay mo nang usa ka adlaw. Sa ato pa ang adlaw igpapahulay nga atong ginahisgutan karon pagabantayan siya 24 hours. Atong giilaron pila ka oras ang 24 hours usa ka adlaw o usa ka gabi ikan sa pagsalop ngadto sa pagsalop kay wa man giingon diri nga oras igpapahulay. Adlaw igpapahulay. Sa Biblia ang usa gid ka adlaw tibuok ka adlaw 24 hours usa ka adlaw usa ka gabi nagsugod sa pagsalop sa adlaw nga nag-una ngadto usab sa pagsalop ni anang maong adlaw nga nahigayon. Okay. So nindot nga paghanay sa Ginoo nga di kita maglibog og unsaon pagbantay ang adlaw nga igpapahulay. Nagsugod kini ngit-ngit unya nitapos sa kahayag usab nga bahin sa adlaw unya ang rason mao nga kini mao ni ang nagdikta nga ang adlaw igpapahulay nagsugod gayod sa pagsalop sa adlaw og nitapos kini sa pagsalop sa adlaw niya nang hapon sa adlaw igpapahulay nga mao kanang 24 hours. Sa pagsalop sa adlaw sa hapon sa Sabado mao na usab kana ang pagsugod na usab sa unang adlaw sa semana. Okay. So og nga ikaduhang pangutana Pastor Orval na ato ang tagaag pagtagat no. Sa unsa mga adlaw nga mao ang espesyal nga adlaw o sa pagpangandam nga alang sa adlaw igpapahulay nga aron mabalaan nato kini. Kung espesyal nga adlaw mga birthday, mga kasal gani karong hapon Pastor Orval mga alas 2 na atay tambungan sab dito nga kasal. Apan doon adlaw nga gigahin alang sa pagpangandam kay espesyal god. Di man po pwede nga kanang espesyal nga adlaw mao po yung papangandam. Di na espesyal kay mahago at magmayo. Makapoy na o masapot ta ka kay wa pa maandam tanan. So aron mahimong espesyal ang usa ka adlaw mailani mo na ang espesyal god paagi sa pagpangandam. Usa ka butang mahimong espesyal pinaagi kung
makita diya sa imuhang pagpangandam. Karon unsa maning adlaw ipapangandam nga maoy makahimo mga aron nga ato gayud nga masaulog ang adlaw ipapulay nga balaan, espesyal gayud nga iya sa Ginoo. Ato basahan Pastor Orval. Lucas Kapitulo 23, 54, ingon ang kasulatan, adlaw kadto sa pagpangandam ug nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. So kato nga adlaw mao gayud ang sa Good News Bible and also sa Thought for Thought translation, dili adlaw nga pagpangandam ang gigamit, Pastor Kim, kundi Good Friday, no, or Friday. So ang kanidi ang Friday mo kini ang special day nga diin, special preparation day nga diin makaandam ta sa umalabot nga adlaw nga igpapahulay. Kay musugod man ta sa dili busy gid ta sa ato ang mga buluhaton, no? Kinahanglan gyud ang Ginoo in His infinite mind gihatagan gid ta og usa gid ka adlaw or kaning Friday gitawag ni siyang special preparation day aron nga dili ta malibot o dili ta mag dali-dali mabisi pa gyud, no, pag-abot sa adlaw nga igpapahulay. Ug mao kini ang kinahanglan nato, Pastor Kim, no, labi na sa mga negosyante, labi na sa mga faithful nga mga Adventist. Friday pa lang sirado na gyud ang ilang mga tindahan. Bisan pa man sa Israel, no, Friday na sirado na ang shop. Kay nagaabot na ang adlaw nga igpapahulay. So again mga igsoon, no, nga ang kanidi ang special preparation, no, na fall kini igsuon sa ginatawag nga Friday o mo kini ang gusto sa Ginoo nga before ta mo atubang niya, before ta mo simba diha kaniya, dapat pangandaman na nato, Pastor Kim, ang atong mga palitunon, ang atong mga sapatos, mga sutunon, aron nga sa pag-abot sa adlaw nga igpapahulay, ready na ta. Yes, salamat kay Pastor. Say siguro labi na sa itong mga kaigsuon nga mga Seventh-day Adventist, siguro makapangutan na ka nga mahimo naman ang kakapoy ini pagkasabado. Kay busy kay ka dito og pangatiman. Siguro ang atong napakyas mga igsuon nawa nato nahimo og pangandam atong andamonon sa panahon pa sa Biyernes. Dili na mahimong espesyal nato igsuon higala sa magisumbil na noon, magiaway na noon nga imbis kay adlaw ipapahulay na kay wa na gisapot na ang inahan kay ngano mga anak mangutana, ma asang medyas diri, asa diri ako ang sinina, unsi akong suoton, ma wa pa day na plansa unya mama tanan. Unya mahimo na noon nga kalanrakas ang adlaw igpapahulay. Hinungdan mga higala igsoon mo na nga siguro mahimo nimon dili na nimo mahimong panalangin adlaw ipapahulay kana Hesus hinungdan nga wala nato takaig-bili ang kining adlaw sa pagpangandam. So doon na gaday makahimo nga espesyal sa adlaw espesyal ng daan kon ato kining pangandaman gyud. Mao kining adlaw nga Biyernes kani sa Biblia. Nasigutan nato sa nangaging episode uban ni Pastor Benjamin nga sungadtos kamingawan samtang sila nagpanaw padulong sa yuta sa saad, ang Ginoo gapaulan kanila og kalanon sa mga manronda sa langit. Ang gitawag og mana makita sa Exodo 16 nga sa unang adlaw ngadto sa ikalimang adlaw tagaan sila sa Ginoo og rasyon. Gisugo sila nga magkuha igo lang pud anang adlaw gyud. Kay og milang pasubrahan madunot na pagkaugma. O magtinapon sila di lang kung mataugma sa buntag daghanon nako kadaan karon kaysa una ipulan man si Ginoo nya kinahanglan makuha sila di pa mo subang ang adlaw kay og musubang ang adlaw matunaw naman. Ang uban kuha sila daghan daan pagkaugma nga tunaw gipangulod. Pero sa ikaunom nga adlaw dito pa sila sa yuta sa kamingawan ginapaulan si Ginoo ginapakuha sila sa Ginoo og daghan. Sa ato padubli ang panalangin ang ikaunom nga adlaw. Kay nasayod ang Ginoo nga sa iyahang pagabuhaton walay pa nga trabaho. Dili na magtrabaho, dili na magandam, dili na sila magnidnid pa, mo pahumok pa, mo luto pa, niya nang ika-adlaw ikapito. Munang padublihan si Ginoo, pero pagkabuntag sa Sabado, ikapitong adlaw, sumala pa sa Biblia, yadto sa panahon sa Israel, dili madunot, dili uluron ang maong mana. Tungod kay gipreserbar sa Ginoo ang maong panalangin nga iyang gitagana
didto pa aton ang pamuupoon sa adlaw nga Biyernes. Sa ato pa day mga kapaglawig igsoon nga kana day magtingho atas pagtuman sa Ginoo no. Tabangan kita sa Ginoo nga mapanalanginan ta. Amen. Aron nga makabantay kita sa adlaw ipapahulay. Kay programa na sa Ginoo nga Biyernes pa kun doon na tay pagtuo sa Ginoo, iya gitang punon sa panalangin aron di kita ka trabaho, no? Pero kung mayon ka nga, di lang ko, kay ka na, di man dito ka kita trabaho, mapas mo, ta, di ka mapas mo iksoon. No? Kaya Ginoo, doon dobling panalangin, kita gana alang kanimo og kanako. No? So, mao ka na, nga ato gayod ngining hinumduman mga igsoon, nga dili buot sa Ginoo nga maghago ta sa adlaw ipapahulay, nga di na ta makakonsentrate, nga di na noon mahimong pahulay sa atong lawas, o atong hunahuna ang adlaw ipapahulay. Mana nga kaniadto sa Biblia gani giluto na nila daan ang uban ilang giatiman kaliburyos man sa una gyud kaayo ang pagkuan. Igala igsoon kung ang imong pagpangandam sa ipapahulay pagluto pagka mo na hinungdan nga di na kaganhag kuan kinakapoy na ka dili ta makaymaya sa Ginoo ana mga higala igsoon. Now, unsa ang mga butang mahitungod nga adlaw nga managbuhat kita unsa giingon sa Ginoo. What about working on the Sabbath? Unsa may gitugot sa Ginoo Pastor Orbal kaha nga buluhaton sa igpapulay. Doon na ba gidumili ang Ginoo nga pagabuhaton sa pagbuhat sulod sa adlang igpapulay. Ang basahan Pastor Orbal, Exodo 20 bersikulo 9 ngadto sa 10. Exodo kapitulo 20 9 hangtod 10 sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang sulugoon nga lalaki, bisan ang sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga nasulod sa imong mga pultahan. So, ato mabasa Pastor Kim Yes, Pastor nga gihatagan ta sa Ginoo unom ka adlaw nga kita manginabuhi, mangita og kwarta, mo trabaho ta sa ato ang mga bugat nga mga buluhaton. Pero pag-abot sa ikapito, mo pahulay ta sa tanan natong buluhaton. I remember labi na sa Toledo, Pastor Kim, natoy usa nga naka-share nako nga dati siya nga pare no sa usa ka simbahan. Ingon niya nga Brother Val, unsa may pasabot aning tanang bulaton dili na gyud mo trabaho? Mao na iyang kwan. Pero kung imong tanawon igsoon, labi na sa Hebrew ani Pastor Kim no, milakteka. That means ang pasabot ana nga muhunong ta sa ato sa tanang buluhaton kanida ay mga occupation, panginabuhi, mga bugat nga mga buluhaton, laborious kaayo. Mo na nga gusto sa Ginoo nga muhunong ta sa atong pagbuhat sa buluhaton. Kay kana day nga adlaw or kani day nga adlaw nga igpapahulay, dili day ting trabaho kundi pagpahulay sa ato nga lawas, of course, makapahulay ta mentally, socially and spiritually. So makita na to mga kaigalaan mga kapaglaom nga ang Sabat is a day of delight. Gihatag gid siya sa Ginoo aron nga kita mahimong malipayon nga kita maka-spend time diha sa Ginoo. And the more we spend time diha sa Ginoo, the more nga malig-on ang atong relasyon diha sa Ginoo. Yes, tinuod ka na Pastor Orban. Kung tagdo nato ang Ginoo, una sa tanan, malig-on sa batong relasyon sa atong pamilya. Kabalo mo mga igsoon, makapaglaom karon labi na diri sa syudad. Kasagaran natong pamilya magkaon dili na gyud magdungan. Kay ang mga bata labi na sa amua, mga bata mga eskwela, pagkumangkod igsoon sa akong asawa, eskwela klase nila alas 6. Kisa may ganaag kaon ang alas 6 pito pa mang sayuha. Nya imuhan duty, ikaw nga giniganan alas 8. Di po ka mukaog alas 6 piting sayuha. No, so mga bata, mga og-una, mga mamahaw ang ubang wala na sila. Nya og paniud to pod, nagtrabaho pa man ta, ang mga bata sila na pod sa balay nga nabilin. Maniud to uban sa ko ang ugangan. Og pagka panihapon pod usay makaubag panihapon usay di pod kay nakay panglakawon. So iyan ana pero sa adlang ipapahulay mga igsoon wa makalaing trabahoon. Okay. Mao ra man imo nga pagsimba pag-andan sa kagulingon dahig pagsimba sa Ginoo. Mao ra gyud ang adlaw kapaglaom mga pagkapaglaom nga magdungan mig mata
unya mag-worship. No, gyapon ang worship sa laing adlaw sa semana. Pero kana bang magdungan mo og panghimos, mga ligo, magdungan og ilis, unya magdungan og pamahaw, unya magdungan mo panglakaw og asa mo padong adto mo simbahan. Nga nianang simanahon na 5 ka adlaw sa semana, di kay nato mahimo tungod kay doon na tayo mga demand sa trabaho mga igsoon. Pero sa adlaw Sabado, adlaw ipapahulay, makadungag pamahaw. Biyernes pala, makadungan nagpanihapon, kay magdungan ng pangandam. O niya, pagkabuntag, dungag pamahaw, pagkaudto, dungan na pagpaniudto. Ang kanto mga pamilya nga, wala nagyo mo uban-uban nga og paniudto kay eskwela mga bata, ginikanan, trabaho, negosyo. Unya, pagka panihapon, dungan gyapon panihapon. Ingano man, mo man ang Sabado nights na sunset naman na siya. Makita nato nga maligo na atong pamilya. Tingod din nga the family that prays together stays together. Kung wa lagi tay panahon sa Ginoo, nga wa gitay pahulay sa semana, wa gitay panahon po sa atong pamilya mga igsoon, di kita kakaon magtingob, tagsa na lang. Pero salamat sa adong ipapahulay nga gasa sa Ginoo. Nga doon na gitay panahon, tibok adlaw 24 hours alang sa ato ang mga pinalangga sa kinabuhi. Ilabi na sa atong mga kabataan, mo ni resulta karon nga lisod kay mga kabataan wa na panahon magidikanan. Pero salamat sa Ginoo nga nay adlaw ipapahulay nga wa gitugot ang Ginoo nga mga trabaho, mga buga trabaho, mga pangginansya. So, unsa man di ay kini nga mga butang atong buhaton Pastor Orbal? Unsa man di gitugot sa Ginoo nga buhaton nato, nga gisulti na nato ganina nga mahitungod din ang pangnegosyo, bugat ng mga buhaton makahago nato. Mo na gingon sa Ginoo. Pero unsa day mga butanga nga pwede nato buhaton sa lang ipapahulay. Kaya to unsa may ingon sa Biblia ni ana Pastor Orbal? So ang mga gitugot no, Pastor Kim, sa adlaw nga igpapahulay, mo kini ang pagsimba sa Ginoo. Ato na hisgutan unya nga Sabbath is a holy convocation, no? Mao ning panahon nga kita nga mga katawan sa Ginoo makasimba diha sa Ginoo sa espiritu ug sa tagna, sa espiritu ug sa kamatuoran. Ikaduha, mao sa ni ang panahon, Pastor Kim, nga ang Sabbath is a blessing kay magdinasigay na yung mga time sa atong mga time sa atong kinabuhi, mga kapaglaom nga mamaluya ta sa ato ang pagpangalagad, madiskuryo ta, madown ta, pero kung magkita ta sa atong mga kaygalaan, madasig ta, no? O gibuhat gyud sa Ginoo ang Sabbath as a blessing for us. Pero naday mga butang, Pastor Kim, nga dili naday tay bantayan nga dili nato mabuhat during Sabbath. O we are discussing about unsaon nato pag-observe nga insakto ang adlaw nga igpapahulay. Allow me to read Isaiah 58 verse 13 and 14, no? Nagaingon ang kasulatan, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan, ug sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan, ug sa balaan ni Jehova nga halangdon, ug mo pasidungog ka niini, nga walay magbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. 14, unya ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang Jehova, ug pasakon ko ikaw sa hatag-as nga mga dapit sa yuta, ug pakanon ko ikaw uban sa kabili ni Jacob nga imong amahan, kay ang baba ni Jehova mao'y nagsulti niini. So naday tay mga bantayan, Pastor Kim, no, nga naday mga butang nga dili nato mabuhat, no. Unsa may nga mga pasabot aning own words or own pleasure, ang adlaw day nga igpapahulay, Pastor Kim, dili ni panahon sa ato ang mga tawhanon nga paglaag-laag o sa hisgot sa mga negosyo, no? Usahay matintal gyud ang uban, no? Moingon nga, Pastor Kim, kung dili pa lang Sabado ron, mamutana, no? Pilay mong hangyo sa akong ibaligya nga motor. Ana ba? Kung dili pa Sabado, tagpila man ning motor, pila man ang tuition. So, pero kita di nga mga katawhan sa Ginoo, this is not our day, no? This is a holy day. This is not our day nga maghisgot ta og mga kalibutanon og secular, kundili ato lang gihisgutan ang makapahimaya diha sa Ginoo.
So gihisgutan da Pastor Orbal kanang imong kaugalingong kalipayan. Doon na di ay kalipayan nga atong dumilian, doon na po'y kalipayan nga atong buhaton. Kining kalipayan nga atong buhaton, kining kalipayan nga iya sa Ginoo. Gingon na ni Pastor Orbal, sa adlaw sa simana, siguro magduwa tag basketball, tanaw tag mga TV, tanaw tag salida, mga kalingawan. Kanang tanaw na tog salida, mao ba nay kalipayan sa Ginoo sa adlaw ipapahulay. Dili na ay ato o iyang kalipayan. Gawas kung atong tan-aw diha mga Hope Channel, no? Gawas kung atong gitan-aw diha pulong sa kinabuhi, kana kalipayan na, no? Pero kung ato laman nga malingaw lang ta, mga igsoon lingaw-lingaw lang na diha, mo nay kalingawan nga iya sa tawo, no? Like mga laag-laag na nga wala masintro diha ang atong una-una sa Ginoo. So kaya ang Ginoo may sintro nining adlaw mga igala igsoon. So mao kana. So unsa man yung mga butanga nga usa sa butanga na isgutan sa Biblia nga atong himuon sa adlaw pa lang igpapangandam o dili nato buhaton sa adlaw nga igpapahulay o asa sa Biblia kasaysayan nga nagisgot niining maong tubag. Unsa to kanang butanga nga gidumili kaniadto sa pagabuhaton sa adlaw ipapahulay nga mao man sa gyapon nga ato pagabuhaton karon. Ato ta Pastor Orbal sa Nehemias 13 bersikulo 15 ngadto 21. Ako pagabasahon mga kapaglaom Nehemia kapitulo 13:15 no. Nagaingon niadtong mga adlaw ako nakakita dito sa Huda sa pipila ka mga tawo nga nagagiok sa pug-anan sa bino sa adlaw nga igpapahulay. Sa ato Pastor Orbal, nagagiok sa pug-anan sa bino sa adlaw igpapahulay kaysa una manual man katong mga grapes o mga ubas aron makaproduce og ilimnon og juice ilang ginagiok pero ginagiok nila ni sulod sa adlaw nga igpapahulay padayon Pastor Orbal. Og na nagdala og mga hinugpong og nanagsangon sa mga asto ingon man usab sa bino paras og sa mga higera ug tanan nagkalaylaing palasanon nga ilang gidala ngadto sa Jerusalem sa adlaw nga igpapahulay ug ako nagpamatuod bato kanila sa adlaw nga sila nagbaligya og mga makaon. Sa ato pa Pastor Orbal kanang nagdala sila ng mga lulan mo ning adlaw nga ilang gitransport ang ilahang mga produkto. Og dian ang adlaw mao katong adlaw igpapahulay og gipanghimatud-an ni Nehemias kato adlang igpapahulay. Unya unsay ni ingon obserbasyon ni Nehemias unsay ang reaction Pastor Orbal? Og nagbaguod gyud sila Pastor Kim no. And nalipay ba ang propeta sa Ginoo? Wala gyud. So, atong basahon no. Ingon ni Nehemias sa bersikulo 17 no ako lang ni ambakan Pastor Kim. Yes. Unya ako nakiglali sa mga haryanon sa Huda ug miingon kanila unsang kadautan nga butang kining inyong gibuhat ug gilapas ang adlaw nga igpapahulay. Anda 18, wala ba magbuhat ang inyong mga amahan ni ana ug wala ba atong Dios magdala niining kadautan sa ibabaw kanato ug niining syudara ngani ang nga kamo nagdala sa gayud nga daghang kaligutgot sa Israel tungod sa paglapas sa adlaw nga igpapahulay. So ato mabasa mga kaygalaan ug mga kapaglaom nga ang kani mga tao dito sa Tero na nagdala sila og mga baligya no aron ibaligya sa Israel dito sa Huda o sa Jerusalem apan sa pagkakita ni propeta Nehemias ingon siya Pastor Kim nga unsa maning kadautan nga inyong gidala dinhi kanamo. So pasabot ani igsuon nga ang kanidi ay pagbaligya o kanidi ay pagpamalit sa adlaw nga igpapahulay wala gid ay gitugot no sa wala di gitugot sa Ginoo. Actually kung imong basahon sa Nehemias usa di ay ni siya sa pagdala og kadautan sa atong nasod or pagdala og kadautan sa atong kinabuhi ko ato kining buhaton. Ug mao na nga ko atong basahon ang sumpay ani nga sugilanon igsuon nga layo pa lang no basta adlaw na nga igpapahulay salop ng adlaw gisirad-an na ni propeta Nehemia ang syudad aron dili makapabaligya ang mga
tao dito sa Tero. So unsa may punto igsuon, no? Mo na nga sa ato ang mga negosyante nga nagabaligya, no, og daghan nga mga products pag-abot na sa Friday sirado na gyud, no. Dili ni panahon nga kita mo baligya, no. Bisan pa ang ato ang mga katabang, no, apil gina Pastor Kim kay usahay maingon nga ang atong anak nasa simbahan, pero ang ato ang mga boy or mga katabang nagbaligya pa. So dili gyud, no. Dili gyud pwede nga ang ato ang mga katabang dili sila makapahulay. In fact, igsoon sa kasulatan bisan pa ang atong bisita mo pahulay sila sa adlaw nga igpapalay, because this day, the Sabbath, is not our day, it's the day of God, wherein nga kita makasimba, makadayeg diya kaniya. Gusto po na pwede ka paglaom, Pastor Orbal, mga paglaom, mga ka nga, kani ako ang katabang, dili pa man ni siya Adventista, siya lang ni ako suguon pamalit dito, kay wa man ni siya magbantay sa adlang ipapahulay, kamera man ang nagbantay. Sa mga igsuon, ay matintal taan ang maong pagiha. May atong suguon tong mga dili pa nato nga mga kauban sa pagpangalagad ng mga sakos panimbalay kay aron nga dili ta makakomit og pagpakasala sa Ginoo, kita gyud mapalit niya. Suguon lang nato tong uban o pangumpra kay bisag wa pa masunset or sunset na mga igsuo igpapahulay na nagsugod. So magdala kita kaugalingon nato nga katungluhan sa tong kaugalingon nga panimalay. Og sukad niadto gipang-abog ni Nehemias mga kapaglaom og wa na sila may tingwa pa pagkasunod ng mga adlang ipapahulay nga maghimog mga transaksyon, no? Di man nato na mapugngan ang nasa gawas mga igsoon kay wa man sila magtambod dinhi. Apan kita usahay mukubit sa mga igsoon sa mga pamaligyas palibot adlang ipapahulay. Manang adlang ipapahulay mga igsoon andaman gyud mga igsoon aron dili ta matinta og mga pagpamalit. Okay, apil na mga igsoon, adlang ipapahulay ipangandam andaman na sa adlaw pang ika-unom. Now, ang adlaw ipapahulay ba is the Sabbath to be a day for public worship. Igsisimba ba sab kini alang sa katawhan diha sa publiko, no, nga kahamutangan. Pastor Orbal, Leviticus 23 verse 3. Leviticus kapitulo 23:3, nagaingon ang kasulatan sa unong kaadlaw pagabuhaton ang mga buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay sa balaan nga igpapahulay. Ang pagkatigom nga balaan walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo kini mao ang usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova sa tanan ninyo nga mga puloy-anan. I remember Pastor Kim, no, yes, sa missionary nako dito sa Panay Island, sa Guimaras Island, natoy usa ka babae nga, di ba ang adlaw nga igpapahulay is a day of rest. Pahulay na sa balay, so, no? pahulay na sa balay, matanog TV, matulog. Pero mao ba na ang pasabot ana? Dili igsoon, no? The Sabbath is a day for public worship, no? This is kung imong basahan ng Leviticus 23:3, no? This is a holy convocation, no? Means calling together. That means ang mga katawan sa Ginoo magtigom, no? Aron nga makadayi, of course, una sa tanan, to worship God, nga makasimba ta sa Ginoo nga siya nagbuhat sa langit ug sa yuta, siya ang nagluwas kanato. Ikaduha, mo ning panahon, Pastor Kim, nga kita magdinasigay. Kay nabi mga panahon nga ang atong mga kaigsunan need of encouragement. Luya kayo na wala no paglaom. But Sabbath, Sabbath is a blessing nga diin sa ato nga pag-spend time diha sa Ginoo, makita nato ang ato mga kaigalan, madasig ta sa ato nga pagpangalagad diha sa Ginoo. Now, pasabot ka paglaom, Pastor Orbal, mga kapaglaom nga kung nagbantay ka sa daing papahulay, diha lang kasi mong balay mga igsuon, wa ta mahaom sa giingon sa Biblia kay mao kini balaan nga panaghiusa sa katawan sa Ginoo aron sa paghiusa sa pagsimba diha. Kini kamo ni practice sa langit mga igsuon. Ato ni nabasa sa nangagi nga bisan pa sa adlaw ipapahulay dis bangit bagong langit ug bagong yuta, manag-usa ang mga katawan sa Ginoo diha sa presensya gyud mismo sa Ginoo. Atong gi-practice unsaon ni ang simba dito sa langit mga igsuon nga dili ini buwag-buwag. Hinoon maabot gyud ang panahon. Ato ni natun-an sa nangagi nga kuhaan kita sa katungod sa panagsimba sa panaghiusa. Gani
ang Hebrewanon 10:25 nagahisgot mga igsoon nga dili nato isikway kining panagtigom sa atong kaugalingon. Ingon nga mao may ginahimo sa uban nga mao kini ang pagdinasigay ngadto sa matag usa. Ingon nga atong nakita nga ang adlaw nagasingabot na. Ato kining praktison mga higalig so giyon pa Pastor Orbal nga aron makahimo kita pagdinasigay. Kana bitawng silhig og daghan kayo dako man sa agi anang silhig nga tukog Pastor Orbal ba. Pero suway ragod ang usa ragod ka silhig, usa ka silhig tukog nya manilig ka sa imong lataran. O mahuman ba kag kadali o mahuman ba kag day o mahuman ba gyud ka. Di gyud kinahanglan gyud dunay daghan usahon ug hugpong ang silhig aron nga dako siya agi og nga makahimo siya og impact mga igsoon. So mao man usab kana ang adlaw ipapahulay dili ni siya pahuway ra gyud ka diha sa imong balay. No, higda lang ka diha, tog lang ka kay pahuway man. Mao gyud. So that is your own pleasure mga igsoon. It is not the pleasure of the Lord, it is not the delight of the Lord nga naara ka dito nagluling hayaw ka lang dito, naghigda-higda, nagkaon-kaon ka, nagpabusog ka sa imong kaugalingon. That is for yourself mga igsoon. No na pagpasidungog kini sa Ginoo kining adlaw dili it's not about yourself but it's about your creator. Ato ang Ginoo nga man maglalalang. Gani unsa man ang usa nga butang nga gihimo sa Ginoo Hesus nga pwede natong mahimo sa adlang ipapahulay sumala sa Biblia. Mateo 12:11 ngadto sa 12. Mateo kapitulo 12, 11 hangtod 12 nagaingon, kanila mitubag siya nga nagaingon, kinsa bang tawhana kaninyo nga kung siya may usa ka karnero ug kini mahulog sa gahong sa adlaw nga igpapahulay, dili niya gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas? Pagkadako pagbili sa tawo kaysa usa ka buok nga karnero, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay. So ang kaning adlaw nga igpapahulay, Pastor Kim, mga kapaglaom, this is a day nga kita makatabang sa uban. No? For example, kung nag-atake diha, no? Liso po kayo maingan nga, unya na sunset ti katabangan ha, kay igpapahulay, dili ko pwede mo trabaho ron. Dili ingana, no? Sabbath is a day nga diin it is lawful to do good things, no? Uyon sa kasuguan nga ang pagbuhat og maayo. For example, igsoon natoy one instant dito sa Mindanao, Pastor Kim, nga nanguli ang mga kaigsunan gikan sa simbahan kay tumoy pa man pa may adlaw. Karon kay na may gihaya nga palay. Karon gulpi naman mi ulan. Kalit lang ni ulan. Kalit ra. So kita mga igsoon, no, gikatugot sa Ginoo, no, ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay. So kung na may tabungunon igsuon, pwede na ito madala sa ospital. Kung na may mga tao nga walay gikaon, pwede na ito hatagan og bugas, no, sa adlaw nga igpapahulay, because Sabbath is a delight, no, nga dili lang kita magkalipay kundi mabati sa uban, no, sa mga kaigsunan ang dakong gugma sa Ginoo. So mo din ni ang gitawag nga not our own pleasure. Pleasure sa Ginoo kapag laang Pastor Orbal, kalipayan sa Ginoo. Ang atong pagabuhaton mao man usab og pagsalbar sa kinabuhi sa uban panahon sa mga emerhensya, sa mga nagmasakiton, og lamang gali kinabuhi des mananap nga nahulog dito sa gahong, tabangan gyapon na nimo. Kay kinabuhi man sa gyapon sa pagluwas. Labaw na ang kinabuhi sa tao nga labaw pagbili sa mananap. Mo ni kategory mga kapaglaom mga igsoon nga sa pagisgot unsang maayong butang nga atong buhaton sulod sa adlang ipapahulay. Mita manglaba daotan din na. So naapil siya maayo. So mamalingki ka ato ka sa mall daotan din na. Grabe na sab mo ka kuan nga daotan na gyud na. Pero atong naila sa Biblia nga kana tinuod ang paglaba maayo man na siya. Pero dili na siya mao na about naapil sa kategory nga maayo gingon sa Biblia nga pwede man nato actually na mahimo sa laing adlaw sa semana, no? Pero kanang kinabuhi nagani isgutan bililhon kay na alam sa Ginoo na nga ang pagluwas o kinabuhi sa butang nga git katugot nga pagahimuon sa adlaw nga igpapahulay. Ato ta sa Lucas 6 Pastor Orbal. Unsa ning butang nga giingon sa Ginoo, adunay usa ka sinatian sa tao nga
masakiton sulod sa adlaw ipapahulay. Unya unsay pagtagad sa Ginoo niining maong masakiton? Lucas Kapitulo 6, versikulo 6 hangtod 11. Ug sa lain nga usab nga adlaw nga igpapahulay sa paghisulod niya sa sinagoga ug nagpanudlo siya. Dito'y usa ka tawo kinsang kamot nga tuo nakuyos. Ug ang mga eskriba ug mga Parisiyo naniid kang Hesus kung maayo ba siya sakit sulod sa adlaw nga igpapahulay aron makakita sila ikasumbong batok kaniya. Apan siya nasayod sa ilang mga hunahuna og siya miingon sa tawo nga may kamot nga nakuyos, umari ka og tindog diri, ug siya mibangon og mitindog didto. Ug si Jesus miingon kanila, mangutana ako kaninyo, uyon ba sa kasuguan ang pagbuhat sa makaayo o ang pagbuhat sa makadaot sulod sa adlaw nga igpapahulay, ang pagluwas og kinabuhi o ang paglaglag niini? Ug miliraw siya sa sud-ong kanilang tanan, ug unya miingon siya sa tawo, itoy-od ang imong kamot, iyang gihimo kini, ug ang iyang kamot nahiulian. 11. Apan sila napuno sa kapungot, ug ilang gipa nagsabutan kung unsay ilang pagabuhaton kang Hesus. So ato mabasa, Pastor Kim, nga nay usa ka tawo nga nakuyos ang iyang kamot. For how many years, no? Nag-suffer siya. Actually, it's 38, no? Kung wala ko masayop, no? Pila ka mga katuigan, igsoon nga, misuffer siya nga mikuyo sa iyang kamot. Here comes Jesus Christ, nga sa pagkakita niya sa mao nga tao, naluoy si Jesus ug iyang giayo. So, imo makita igsoon nga, gitugot sa adlaw nga igpapahulay ang pag-ayo sa uban. That's why natay mga hospitals, Pastor Kim, dili man pwede mo sirado ang hospital or dili nato butangan og tubo o kuan nga sirado tar karon kay adlaw nga igpapahulay. Dili igsoon kay kung ato nang buhaton, mo stop ang atong operation, daghan gyud ang mga matay, no? Mao na nga gikatugot sa balaang kasulatan ni Jesus ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay sa pagluwas o kinabuhi. Now, ato pang mabasa diha mga kapaglaw, mga igsuon nga kinaiyan ni Ginoong Hesus nga sa adlaw igpapahulay ato siya sa sinagoga nga nato karon nga og simbahan. Ug mao pud to ang mga tao dito, mag-apong mga igsuon nga ilang gila karon mga tao nga nagbantay sa adlaw igpapahulay, mga tao tong manggiloyon. Dito sila maingon na simba ko di sa tamo nako tabangan. Dito sila magpaapong mga igsuon kay nagtuo sila gayod nga kini mga tao day sa kanang ingon bantay sa adlaw igpapahulay mga tao nga manggiloyon. Kinaiya na ni Ginoong Hesus mao ang pag-adto sa sinagoga sulod sa adlaw ipapahulay. Ang adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao mga igsoon. Ug ang Ginoo malipay siya sa pagtamod nato niini nga ato himuon nga dulungganon o ang adlaw ipapahulay diha sa iyang atubangon. Atong ibaloon nga si Kristo nagkuha sa mga lulan, no, sa matag usa nga miadto diha kaniya ug ang adlaw ipapahulay gihatag niya ingon nga maoy kapahulayan usab sa ato mga nabugatan, nalulanan nga mga kalag sa problema, sa mga sala o sa mga lulan sa kinabuhi. Mga higala igsoon, ang Ginoo naghatag kanato niini nga paagi nga sa diin matumo ug mahusto nato ang ato ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Kay dili buot sa Ginoo nga dunay apan og kulang ato ang pagkamatinuanon diha kani og siya andam sa kanunay sa pag-agak nga kanato nga ato gayong makabot ang iyaha nga estandarte kanato ilabi na diha sa pagkamasunodon kani sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Daghang salamat mga kapaglaom mga igsoon. Pastor, salamat tapos sa atong panahon o nga salamat sa iyong pakigbahin sa dili pa kita mo tapos do na ba kay gustong ikabilin sa atong mga kapaglaom as your concluding statement, Pastor Orbal? Yes, kapaglaom, Sabbath is about Jesus, and Jesus mao'y atong perfect example aron matuman nato nga insakto ang adlaw nga igpapahulay. And we need the power of the Spirit igsoon nga sa matag karon ug unya sa atong nga pagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Dili ang atong kaugalingon ang mahimaya kundi siya ang Ginoo nga mao'y nagbuhat kanato. Salamat kay Pastor Obal. Sa dili pa kita mo tapos ato sa kamangyon sa pagkiguban sa pagampo mga kapaglaom. Kampo kita Ginoong Dios, salamat kayo nga
walay tipik sa adlang ipapahulay nga buot nimo nga dili na mo matagad kay tanang bahin niini mahinong danon ug balaan. Og imo gitudlo Ginoo unsaon na mo ang pagkamatinumanon. Ug kun amo kining tamdan Ginoo, kami gayud makatagamtam sa imong kamaayo ug panalangin sumala sa imong gisaad sa Isaiah 58. Nga imo kaming pasakon sa mga taas nga dapit, nga mao mga dapit anaa didto usab ang imong mga pagpagkamaayo. Tagay kami kagahom ug kusog Ginoo sa pag tamod gayud ilabi na karong adlaw pangandam na usab Ginoo. Kami nagampo nga ikaw panalangin kanamo Ginoo sa pagtamod gayud sa kabalaan nining adlang ipapahulay. Ginoo palangini amo makapaglaom ana silang panimalay karon kini nga programa pagtuon sa imong mga pulong sa kinabuhi. Ginoo ikaw amo gidaig nining tanan sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Amen. Mga kapaglawom, salamat kayo sa pagkig-uban kanato sa kabalang puso na po nga panaghisgot sa pulong sa Dios. Palihog i-share na usab o i-comment na like usab mga igsoon kini ato nga video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify usab sila sa sunod napod nato nga mga episodes o nga i-click, like and follow kini ang atong page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog napunta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi o nga replace niini matag Miyerkules sa maor usab gihapon nga oras dinhi lang sa Hope Channel Central Philippines. Niining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.